Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang kunyo sa pangan nga Imak, 38 anyos, minyo, ug may 5 ka mga anak. Itago na lang ang akong kompletong address diri sa Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nikalit nga pag-undang sa akong menstruation human ko mga anak sa akong ika-5. Aron iyo sabtan, sugdon ko diya nag-OFW pa ko. Nga nakadawat ko og daotang balita gikan sa amo. Ingon ini ang mga panghitabo. Kinsa maning nanawag nako nga tugman ang ako mga amo. Kung sa Pinas pod ni nahibaw man unta sila nga tingkatog nako ang mga orasa. Uy, ang ako man di ning bana. Lare, nawag man ka uy. Hibaw man gid ka uy nga tingpahuway ron nako diri. Kapoy baya kay akong trabaho. Og pila lang ka oras ang akong pagpahuway. 2 ka oras ra. Ay, kaundangon namang gani ko dire. Kanay inaya-naya lang ang imong kaugalingon, ha? Oh. Dili ako ibalita nimo. Ha? Kaya nga naman dahil lari. Wa na si mama nimo. Oh. Patay na. Ha? Lari pagtarong ko dihagod. Lagi. Karon pa lang yun. Di amang gani diri ang tanan nimong mga igsuon. Yaman sa man, mapauli ka. Nga mauli ko ma. Di ba nagsabot nga mo pauli pa ko kay manuroy pa unta ta. Isuroy pa unta na tamo si Papa. Anya unsaon naman yung linma ngayon mo naman ming gibiyaan. Dali na hinoon. Paagtuon ako mo sa banimong mga igsuon kay sabutan ako nun ninyo kano sa ilubog si mama ninyo. Karon nga nalubong na si mama ninyo, mubalik ka ba sila yung nasod? Hindi na siguro, Lar. Pait kaya akong kaimtang dito eh. Matuog ko 3:00 na sa buntag. Nya mo mata 5:00 sa buntag. Pila ra ka oras ang akong tuog? 2. Og nga ako sang dugo, 90/50 ra gyud. Anemic na kaayo ko. Siguro gituyo ning mama aron makapauli ko. Aron makapahuway ko sa kakapoy na ako dito sa gawas. Pero bati lang, uy. Kaya wa na ko'y mama nga naabdan sa akong pagpauli. Tikasan kay mama. Tikasan kay kamada. Ay mo kong gipapauli aron makapahuway. Apan ikaw, nipahuway ka na gid noon sa dayon. Mao nga, nakahukom na ko, Lari. Tumanan ko si mama. Dili na ko mubalik pa sa gawas. Lara, wa naman ko duga. Ha? Mablos ka? Oh, tingali. Kaya wa naman ko rigla ha. Wala. Mayo hinoon. Kung mo na, may anak na sabta, ika-5. Pero ang akong health condition ba? Makakaya ra ka ko nga pertimang ubusa sa akong BP? O may edad na sad baya ko? Ha? Alright.
Nadayon gyud ang akong pagmabdo sa ikalima na akong anak. Pero ang gisundan aning bataa nakuha adtong 2019 sa wa pa ko molarga sa gawas aron mag OFW. Wa ra ko raspahi adto kay matud pa sa doktor limpyo raman ko no. Og 1 month human ko makuha nilarga dayon ko sa gawas sa nasod aron mag DH. Kasurindiron gid ko sa akong trabaho didto kay grabe gid kaayo kakapoy og kuwang sa pahuway. Pero niabot baya gid ko og 2 years didto. Hangtod nga namatay si mama og nakapauli ko og nimabdos ko. Unya, nakaanak ra gyud ko lari. Oh, ganun hilak pang ka? Ang milagro na kaining gihatag sa Ginoo nato. Nga nakaanak kong normal, bisan pa og sobra kaubos ang akong BP. Basta isalig lang nato sa Ginoo ang tanan. Iyara kitang tabangan. Mak. Mak, Lar, unsa ba? pwede na siguro. Nagbinuang di awi. Wa pa baya ko rigla ha. Madayunan unya ko lar. Gusto na kuning 5 na tong anak ko lare. Nagpalit ko panagang pag-bills lang. Bati man ang pilas nga imong gipainom ng kulari oy. Wa man gid ko rigla ha. Ha? Basi madaot ko anong pills ha. O basin man masipya taan na ba. Labi na kun malimot kog tuman. Gusto na tong natumar na ako nga tulo ka pak. Musuway lang ka kog depo. Oh, unsa? Oh, ikaw? Lar, mura dili naman ni maayo. Kaduhan ako katuruki og depo. Apan walang gyapon ko rigla og balik sukad sa akong pagpanganak. 1 year and 7 months na ang atong anak. Dakoy, karon na gid ko kasuway ani oy nga wa na duga human mga anak. Uy, hala. Wa ka magminopos na? Ha? O na. Uy, baya no? Sayuha ko ni mo nagminopos kung maohon. Menopause ba, oy? Nga wa pa manggani ka mag-40, mak? Basin sa iyo lang gid ko magminumpos ma ba? Ay, di ko mo tuhoan na, oy. Way mag-menopause ug wa pa'y 40, oy. Ma, murag may musakit baya usahay sa akong ubari ay. Oh, Namo kalit lag sakit. May diferensya kang akong ubari ma. uy, Ginoo ko. Ayaw mo pangandoy anang masakit mo, oy. Pag-ampo hinuon mo, aron hatagan mo sa Ginoo og maayong lawas. Og pagpa-check up, bisan na gud og diha sa sentro. O sige ma, magpa-check up unya ako. Uy, Madir. Ubos yun ang imong BP. 90/50. Ang maumanay normal na ako nga BP yads. Unsay normal. Nga low na kain ng imong ron, uy. Low ka imong iron. Paabutan lang yun si Doc ha, aron maresitahan kanyag iron supplements. (90/50) ra gyud ang normal na kong BP. Nga matod pa sa nag-BP nako sa among sentro, low na kuno kaayo ang akong iron. Apan, daghan na kaayo kong gihunahon ng dautan sa sitwasyon sa akong lawas. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod, unang pangutana. 1 year and 7 months na ang akong ikalimang baby. Apan, wa pa manggig ko rigla sukad ko nanganak niya. 38 anyos pa lang ko. Posible ba nga sayo ko nga nagmenopause? Ikaduhang pangutana. Human ko mga anak, may gamit ko og pills, pero kadiyot ra to. Tulo ra kapak. Og nagdeposad ko. Kaduha ra sab ko naturukan kay nahadlok ko nga wa gyud bisag spotting na lang. Mao ka to ang hinungdan nga wa na mo balik ang akong regla. Ikatulong pangutana. Nakuhaan ra ba ko adtong 2019 og wa ko maraspahi kay ingon ang doktor nga limpyo ra. Delikado ba nga magkatumor ko sa matres kay wa man ko kaparaspa? Or
naaka ko'y something o tumor sa akong ovary. Kay usahay ra ba, may kalit lang ang mo sakit. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ubusad kaayo ko og BP, 90/50 permi. Ingon tong nag-check up na ako, pag COVID time nga loko og iron. Tungod ka ni sa sobrang kakapoy sa akong trabaho, dahil nagtrabaho ko sa abroad, diin tagduhar ko ka oras ang akong katug. Mausad ka ni ang nakaingon nga wa na ko rigla ha? Kinahanglan ba kong muduol o ubigay ni? Pila man sad ang magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Imak. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usama na ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usama na ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Musmiña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga out of unsettling events are your finest moments to rise above self. Out of your unsettling events are your finest moments to rise above self. Ang nindot kuno nato sa tao, sa bato, buhato nato ang mga butang nga ang uban nagtuo nga dili nila mabuhat. Rewarding kayo kung mabuhat yun nimo. Try and try lang yun, no? Naay posibilidad nga ma-realize na to atong gustong metabo sa atong kinabuhi. So nga to magtatampo karong adlaw si Imak, 38 years old, taga Bohol. Minyo ni siya og naay 5 ka mga anak. Na ay 5 ka mga anak, no? Si Imak, punto medical ang problema ni Imak. Sa may atong i-greet nga mga taga Bohol. Mayong pagpaminaw dia ni Porfirio Lim da sa Inabanga, no? Inabanga Bohol. Bots alis na sa Inabanga Bohol. Mga Yu family dia sa Kalapi Bohol. Mga taga-ubay, no? Mga taga-ubay, hinaot nga okay rang kinabuhi dia. Apo ko i-greet nga mga taga Brotherhood Health Center Basak San Nicolas, na? Hinahibugong usahay, na daghang binuang ron sa daan. Ingnon ka nga, oy, naligsan man nimo si Kuan. Pas po bida, daghang binuang niya, makortahan nyo ka, uli ka magbantay. Kadagala ko ali, nakaligis ka. Kaligis mo magyukoy, nakitaan nga naligsan. So, isura kung manabay CCTV camera dia, para mo review kung nabagay naligsan. Wa man po na igaras, wa man po yung sada. So, na, no? So, mga taga Brotherhood, naot nga, magbantay mo dia, kay daghang binuang rong mga panahon na. Ayun pagpaminaw ni Doktora Priya Basi, ni Cristina Murillo, Los Biminda, Balubo, Alminin, Alvaro, Acosta, Abos, Mira Fuentes, Leonardo, Aida Jimenez, Giruga, Fornilius, Liaguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz ug mga taga Mambaling, care of Mitch Kaye, mga Tuyar Alan, Lucipa ug Sibio ug mga taga of course mga taga Sycar Hospital, no? Diya sa Brotherhood Health Center dool. Si Mera, mato mga nurses diha, no? Si Derek, si Para, si Luta, so man diha, si Inday, si Rachel, atong mga gwapo nga mga staff diha, no? Maayong pagpaminaw, no? Ni Peter, ni Ryan, ni Lito, sa pamandang uban, no? Going back to our sender, si Imak, 38 years old. Punto medical ni problema ni Imak. Sumaasa na bati na ito sa drama, pangutana ni Imak. 1 year and 7 months na ang akong ikalimang bata. Apan wala pa man good ko riglaha. Sukad ko manganak. 38 years pa ko. Posible ba sayo kung nagmenopause? 38 years old Imak, layo pa man na sa menopausal age because ako nang isigig balik-balik din eh. Ang menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52. At 38 years old, medyo kuan pa, layo pa ka sa edad nga magmenopause. Una ay mga rason nganong dili magrigla kung nagpa-breastfeeding ka, posible nga dugay pa kang magrigla ug nabakay health problem, no? Nabakay simbako lang ha. Wa ko na ingon nga naa ka Imak ha. Kining PCOS
Usap na sa mga hinungdan, no? Kaning extreme nga exercise, sobra tingali po ka mo exercise o overweight ka or underweight or nabagay family history nga naay inunta menstrual problem. So mao na yung mga hinungdan. Kung nagpa-breastfeed ka, posible nga kinitawag mo gunin nato ang wala pa magrigla og amenorrhea. Ang amenorrhea kuno kung 3 months successive nga wala mag-menstruate ang babae, mao na amenorrhea. So daghang mga rason, no? Kung balikon, could be due to physical health, either overweight ka or underweight. Could be due to nagpa-breastfeed ka, nag-breastfeed man ka, or na kay family history nga ingon ani, or naaba kay simbakulang polycystic ovarian syndrome, no? So wala ko magingon again nga naa ka kung naarmang ka diri sa asarotong inyo sa Bohol, no? Diya sa Tagbilaran, duol kag usa ka OB/GYN para just to rule out possibility, no? Wala naman ka, multipara naman ka, no? 5 naman imong mga anak. Expected na ang repeat nga ang mga babae after giving birth mag-amenorrhea due to hormonal reason ug labi na kung magpa-breastfeeding. Ikaduhang pangutana, human ko mga anak, nigamit ko og pills pero kadyo tra tulura ka pak nagdipo sab ko. Kaduhara sab ko naturukan kay nahadlo ko nga wala gyud bisang spotting na lang. Mao kaha tong hinungdan nga wala na ubalik og rigla. Usa na sa mga side effect sa mag-take og pills, irregular menstruation. Ang Dipo Provera is injectable contraceptive way, no? Nga dili magbuntis. No, naapoy intradermal nga mga daghan lagi mga pamaagi na karon, pero kung mag-take ka ingon ani mga contraceptive devices o contraceptive oral pills, expect nga ma-irregular ang imong menstruation. Expected na siya, ha? Okay? Kay ang pills magod mo alter ni siya sa level sa imong progesterone or estrogen, which is necessary nga para nga makay regular monthly menstruation. Katulong pangutana, makuhaan ra ba ko adtong 2019 wala ko kaparas pa? Kay ingon ang doktor nga limpyo ra. Delikado ba ang nga magkatumor ko sa matris kay wala ko paras pa, or naa ba kaha ko'y something o tumor sa akong ovary kay usahay ra ba kay kalit lang musakit. Okay, dili lang ta magtagna-tagna dito imak, no? Diya sa Bohol na amantay mga diagnostic procedure diha ang mo perform man ni mga OB/GYN, mga ultrasound, abdominal flat plate of the abdomen nga x-ray, sa mga pamaagi to rule out ini abnormalidad diya sa inyong internal reproductive organ, no? Ang sakto mong pod sa maagi og abortion is magparaspa, DNC, no? Kay para ma-script out, makuha ang katong mga remnants sa placental tissue nga posible nga mahinungdan nga mag-bleeding or magka-infeksyon. Trabaho ni sa usa ka OB/gynecologist, no? To the aid og mga midwives o mga nurses, no? So OB/GYN gud ang mukuha na ni mo trabaho. Og pero kung maingon man ka ang doktor nga limpyo ra basig ang tanan gyud nga parte sa placental tissue na habwa gyud pag-abortion nimo, so iyan na ng clinical or discretion, no? Iyan na ng inunta desisyon nga dili na lang ka moagi og raspa kay safe ra. Okay? Sunod nga pangutana, ubos sa gayo ang akong blood pressure. Permi, ingon tong nakapacheck up nako pag COVID time nga low ko og iron. Tungod kahani sa sobrang kakapoy sa akong trabaho dihang nagtrabaho ko sa abroad. Din ang duhas ra ka oras ang akong katulog. Mausag kaha ang nakaingon nga wala ko girigla. Kinahanglan na ba kong muduol og OB/GYN pila sa kay gasto. Kinahanglan ka muduol og OB/GYN diha sa Bohol imak og pilay gasto depende kung government OB/GYN ba or private OB/GYN, pero dili man kay na siya no? Ako nang ginaingon, usa sa mga hinungdan nga mag-amenorrhea ang usa ka babae is due to overwork, stress, og either overweight or underweight, no? Overwork ka, di ko kahibalog overweight pa ka or underweight pa ka, so mao ni ang mahimong hinungdan ang imong physical health. Kay kini mangong atong lawas kung medyo out of the ideal body weight, pumalfunction man sad, either over or under. Ang normal blood pressure is 120/80 sa mga adult. Ang imo 90/50. Ubos-ubos ra gyud, no? So you may take additional iron or unsa pa man diha nga mga fluids nga makataas sa balik sa blood pressure, no? So
diha sa hospital setting, amo nang tagaan og intravenous fluid ug man pang mga pamaagi nga mo normalize ang blood pressure. Alright? So sa gasto akong balikon magdepende kung unsa mang klase nga ubigay ni ang imong duolon, pribado ba or government ba. So hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo imak diha sa Bohol ug maadjong buntag ni jong tanan diha ug mala lakbitan nang gali sa Maasin ngadto na all the way to Silago sa Southern Leyte, maadjong adlaw ni jong tanan diha ug hinaot nga okay ra nga tong Pasko diyang dapita sa Region 8. So hinaot okay ra ang kinabuhi, no? Isang daghang mga problema. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Numero 1 istasyonan gihapon kami dinhi sa tong lugar ug ngadto sa mga nagminaw na to all over the world through our live streamings. Daghang kayong salamat sa makanunayon yung pagpatronize sa atong mga programa sa RMN. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.